Si San Pablo sa atong unang pagbasa, iya gyung giklaro pagsulti nga kung duna may mga problema or dunay mga kasungian nato nga mga magtotoo, kinahanglan dili nato ipahusay sa maghuhukom nga dili magtotoo. Ang usa sa mga implikasyon niini nga ang spiritual, moral problems dili gyud masulbad sa legal way. Ang kanang legal way, igo ra nang mosulbad sa gamayng porsyon. Ang makasulbad gyud sa moral o spiritual problems, mausad ang espirituhanon o Diyosnon nga kaalam. Gilingiya imong tupad ina, unsa roy problema nimo, spiritual o moral, ana? Pananglitan kanang mag-away ang managsuon tungod anang kabahinanan sa ilang yuta nga gibilin sa ilang ginikanan nga namatay nya, mag-away sila, unsa man ang problemaha? Legal, moral, spiritual, sa man na? Ang ato ra bang interpretasyon ana, legal. Legal. Nya ato pulo sila mga Katoliko, nya mangadto din sila sa korte magkinihaay. Pero kung ato yung tan-awon, managsuon ko na sila, di na mag-ilhanay, kabilin ko na silang ginikanan, ilan ang giilugan. Laktod pagkasulti, moral na, sala na, di na mag-ilhanay sa ilang isig kaigsuon, di na gani mutahod sa ilang ginikanan nga maoy ning hantal atong ilang mga kabahinanan. Dili na siya legal. Nya kung mudangop na ngadtos legal, musangko gina nga di na na magtagdanay kanang maong mga managsuon, apil pang ilang mga anak hangtod pas mga apo. Di ba? Uy. So unsa may buhaton? Ingon, didto ipahusay sa simbahan, matud pang San Pablo. Kaya ang simbahan mo mo pahinumdom nga kanang yuta dili na inyo. Iya nas Ginoo nga gihatag sad ngadtos paningkamot sa inyong mga ginikanan. Higugmaa na ninyo, atimana na ninyo, pagsabot-sabot mo. Ana, hangtod nga makahinomdom na sila, bitaw no, ang Ginoo man di mo'y tag-iyas tanan, adi na mag-away, maghinatagay na, maingon na lang gani tingali tong nangilog, imo na lang sad nang akong yuta, brad. Ana. Kay sus, kadako din sa aning akong gibuhat. Di ba? Muila na gani ang tao sa iyang sala kana naduol na na siya sa Ginoo. Muna si Kristo mipili og mga 12 ka apostoles dinhi sa atong ebanghelyo aron mahimong sinugdanan nga maoy mo padayon sa mga buhat nga gihimo ni Hesus nga gisulbad niya ang mga problema sa kalibutan. Ang mga Pariseo, ang mga Hudiyo nga mga leaders adtong panahon ni Hesus, dili na makasulbad sa ilang problema. Ngano man, nagsalig na lang sila sa mga tawhanon nga mga balaod, tawhanon nga katakos, kana bang gitawag nato tawhanong mga maghuhukom. Purting daghanang balaod nga gitudlo sa mga Pariseo ug sa mga eskriba nga wa na gyud maigo sa solusyon sa ilang gipangandoy nga kalinaw, kalipay ug kabalaan sa kinabuhi. Motong pag-abot na ni Hesus, lahi siyag pamaagi. Ang iyang gitan-aw, unsaon pagbuntog ang yawa dinhis kalibutan, kay ang yawa mao man na siya magpaluyo nato, mao na siya mo duwa-duwa sa atong tawhanon nga kahuyang. Ug unsa man ang atong tawhanon nga kahuyang, kana gyung mosalig na ta sa atong personal nga pagpanghukom. Pananglitan ikaw asawa, kakita ka sa imong bana nga porting hubuga, unsa may imong huna-hunaon? Unsa man? Way batasan, nagpakauwaw lang. Gausik-usik lang ana. Pero di ka kakita nga iya day ng kahuyangan nga nabiktima di ay siya siyawa, nga giilad siya siyawa nga ang iyang kinitaan ihurot og inom. Huyang di ay kaayo ang imong bana. Weak ba? Weak. Nya di makakakita na ay imo din siyang bunogon, imo din siyang kasab-an, imo din siyang palayason, imo siyang buwagan. Wa naman kakakita nga siya di ay nabiktima siyawa. Pero ari ka sa Diyos nun nga kaalam, makaingon day ka, pagkahuyang sa akong bana. Nya mo na inig kakita na nimo ngadtong hubog na kayo, imo ding tabangan, nya inig abot sa inyo, imo ding atimanon, inig kahuwasan na moingon day imong bana, nanay luto diha day nga pagkaon ka wa ra ba ko kalungag ni ngano man eh, wa man tay kwarta kay murag nahurot man to nimo gasto gabi eh. Hala, animal gining bisyuha eh. Nya wa taroy bugas. Ah, karon tibok semana wa kitay kaon ani kay nahurot man gid nimo tapa man kuno kay gibiling utang dito. Ana. Nya gihurot ra balsan nimog suka. Nga napay imong tuhod nangapangos kay nahugas kanal. Ana, sa unya ikaw unsa may imong gibati? Naguol ba ya unta ko pero unsaon man nga love man tika. Ah, kuan lang kita, inunungay lang kita ani. Eh, unsa may imong unsa man kay batios bana inig ka kuan ni ana, inig ka experience niya ana. Magsige ni siya ingon, animal, animal gini bisyuha, animal gini. Biyaan ko na ning bisyuha. Sao man pagbiya day, ika na'y kobra sa akong sweldo, tagain na lang kog pamliti aron di na ko kapalit anang Red Horse. Ikaw niya, pwede mo na utangon. Sa di na ko mangutang, oy, kay madaot ta ani. So siya na mo i-realize tungod kay ikaw ni antos, ikaw nagpaubos, ikaw nahigugma. Ug mao man ay solusyon ni Kristo. Mao bitang ningon si San Pablo diri, dili ba maayo pa nga kita maoy tikasan kaysa kita maoy manikas? Dili ba maayo pag kita'y lupigan kaysa kita maoy manglupig? Ngano man, tungod kay kining atong wisdom nga tawhanon nga di kita magpadaog, di kita magpapildi, kita gihawd, kita gyud maoy powerful, mosangko nis mga sala. Mao nang niingon diri si San Pablo nga ang magbuhat og dautan dili makasulod sa gingharian sa langit. Ang ato yung ultimate goal nganong magsunod ta aning atong mga pamalaod nga Diyos nun, langit. Kay kining kalibutan mulabay ra ni. Unya kung magsunod tas balaod sa kalibutan, maglisod taglikay aning mga sala. Na tanawa ning mga sala ha, gibutang niya diri. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon kay ang mga tao nga makighilawas nun og nagsimbas mga Diyos-Diyos o mga mananapaw o makighilawas sa isig kalalaki o isig kababae o kawatan o hakob o mga palahubog o tigbutang-butang o mga malapason sa balaod, dili makasulod sa gingharian sa langit. Kini man gun atong tawhanon nga kahibalo, kining ato ganing tawhanon nga mga balaod, dali kay malusutan og sala. Sama pananglitan, sala ba ang pagpatay? Sala, dili. Kusga. Pero naatay balaod nga abortion, naatay balaod nga euthanasia. Di ba? Sala ba ang pagpakighilawas sa isig ka babae o isig ka lalaki? Sala. Pero naatay balaod nga allowed na ang same-sex union. Malusutan ta ba? Malusutan. Sala ba ang pagpangurakot? Sala? Sala? Ah, imagine na lang ang atong nasod. Nakalusot. Mao pa'y mga hawd kasagaran ang katong kusog mangurakot. Di ba? Ano ano eh? Malusutan ra dayon ba? Dagko kay niglungag ang atong balaod. Pero ang balaod sa Ginoo, kinsa may tig-check? Ang Espiritu Santo. Ang gahom sa Dios mo'y mo check nato. Mao bitaw nga niingon diri sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Nganong nalipay man ang Ginoo sa iyang lungsod kay dili makahari ang yawa diha sa lungsod sa Dios, kay ang gisunod sa lungsod sa Dios ang Espiritu Santo. Og ang yawa makit-an gid na sa Espiritu Santo, di na makalusot. Pero sa mga balaod nato, dali kay makalusot, bisag mo gamit patag mga instrument, kanang moingon nga makaditik og tao dito lawom sa yuta, malutsan ra gyapon ta ana, no? Oh. Pero ang Espiritu Santo, di kita kalusot. Makit-an gyud hasta ang katong kinataguan sa atong kinabuhi. Mo na si Kristo, kay wa man kalusot ang yawa, wa sad kalusot ang yawa diha sa mga apostoles. Unsa may nahitabo? Nanggawas ang gahom sa Ginoo. Matod pa diri sa atong ebanghelyo, ang mga tao nagpunsisok og duol ni Hesus og gustong mohikap niya, kay gikan kaniya nanggula ang gahom nga nag-ayo kanilang tanan. Og tungod ining maong gahom, nawagtang ang mga sakit, nangawagtang ang mga yawa, nangabag-o ang kinabuhi, og nanindot ang katilingban. Pero kining atong balaod sa tao, ug mao na lang saligan, mosangko sa kamatay, mosangko sa gubat, mosangko sa panag-away nga wa na gyoy panaghiusa, kagubot o kalaksot sa katilingban. Mao na ang atong kalibutan karon, laksot na kaayo. Naa ang tanang problema, lawasnon, espirituhanon, moral, social, economic, naa nato gibombahan tag maayo. Ngano man may kaitang pagkailad sa yawa nga nagsalig na lang kita aning tawhanon nga hukom, wa na ta maminaw sa Dios nung hukom. Gani og magamit tag Dios nung hukom, sawayon ta, way siguro patyon pata. Ug mao nay gidangatan ni Hesus, nalansang siya sa krus tungod kay gatsunod siya sa Dios nung hukom. Si San Pablo ug ang ubang mga kauban, mga apostoles, nangamatay pud tog martyrdom. Si Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, nangamatay sad. Lingi ay mong tupad. Ingna, andam na kang mamatay. Ingna, andam na. Ingon, ayaw lang paderoy. Aw, og di ka gustong mamatay, hala, sundan ang balaod nga tawhanon. Tanawa, di ba? Di jud ka mamatay, pero daghan kay kag mapatay. Daghan kag mapatay. Pero kung magsunod ka sa Diyos noon nga kaning kuan, balaod og hukom, ikaw ray mamatay, daghan ang malipay. Oh, ana, no? Sama anang balaod nga panghatag yun, pamalit yung slat. Oh, kanang balaod ra, unsa man na, Diyos noon o tawhanon? Oh, tanawa, di ba lipay kay ta kay ni-increase na sa dangatong halin. Pila na halin na to ron sa atong SBF DAG, niabot na og 37,863 ka slots ang atong halin. Nya napay 22,137 ka slots nga available. Nya do na sad ni 16 slot challenge nga tag 8,000, nakadawat na sa tag 221 ka slots. Oh, atong pakpakan ang namalit sa SBF DAG. Padayon gitag palit. Diyos no ni siya. Ngayon kaunya pa din, mahurot atong kwarta ana. Abangan ang susunod na kabanata. Ang Ginoo dili na matugkad sa tawhanon. Ang atong tawhanon, moingon man ta, kung magsige kog hatag, mahurot ang akong pundo. Di na maoy gahom sa Ginoo. The more you give, the more you receive. And the more you give and give, the more you receive and receive. Oh, na siya. So ang ato na sang si Tio MM nga slot para ni sa atong pagpanghatag og mga bugas ngadto sa ato mga kabos kaayong pamilya. Ato sad silang himuag balay, gasige na tarog evaluate sa mga applicants. Porte naman hinuong daghana, pero ay mo kabalaka ha, kay di na namo buhaton ang tanan. Mulimit ra tag mga 61, no? 61 kabalay, pero ato lang tan-aw asa ni abot. Og daghan ang mohatag aning atong si TUMM, daghan pud tag mahimo tingaling mga balay, daghan pagitag mahatagan nga mga pamilyang kabos og tag 5 kilo packed rice. So ang atong halin Niabot nag 4,345 ka slots, naapay 65,655 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. 100 ra gyud na pesos. Kita ang ato dinhing gobyerno, budget million, million, billion, billion, pero murag way epekto kaayo. Pero kita, budget lang tag 100 pesos imong i-share, makatukod na nagbalay. Oh, di ba? Tungod na sa grasya sa Dios. Unya makadawat pa gyud kag daghang grasya. So salamat kayo sa namalit ha. Unya duna sad ni 61 slot challenge, tag 6,100 per challenge. Nakadawat na sa tag 17 ka 61 slot challenge. So pakpakan na sad nato ang namalit sa Sitio MM. Nganong ato man gipakpakan ang Ginoo ug ang namalit niini? Makasinati ta sa gitawag og gahom sa Dios. Ang mga tao sa una magsunod ni Hesus, di na gani hapit manguli tungod sa grabing gahom. Pag-abot sa mga apostoles nila ni San Pedro, San Pablo ug mga kauban, ang mga tao murag gyapon gisuyop tungod sa ilang gahom nga gipanghatag. Pag-abot ni San Vicente Ferrer ug sa mga santos hangtod karon, sa mga santoson nga mga tao, ang mga tao magsigig sunod kay masulbad ang ilang mga sakit, kasakit ug mga problema. Mao na nga ningon gyud si San Pablo, "Ayaw mo paggamit sa tawhanong hukom, gamita gyud ang hukom sa simbahan, ang hukom sa Dios, kay igo gid na sa imong problema, dili mapun-an ang imong problema."